bulad-bulad lang sa atong tirada karon mga paps no kay murag pitos man atong panagat karon unya segulan na pud ato gamay aning gulay para dili pud manghubag atong mata sige ginaog parat pod. Nikaon maligi kag parat gabi. Lahi man to imong pasabot pod. Tripping na to karon kay minyo nindot naman pod kayo ang dagan sa panahon pero bitaw mga paps no palahi sa gutag istorya diri ako mga paps isar jud ko kawyamot nga tawo nga naapoy mga pangandoy ba sama ninyo pero dili lang ko natuna hunaon nga maabot ang panahon nga matuman jud na siya pero ayo lang gud i-assume sa imong kinabuhi nga ang tanan nimo mga pangandoy matuman jud na siya pero dili lang pud nato ikumpara atong kagalingon sa uban mga paps nga moingon ta nga mapareha unta ko ana niya unta madato pud ko sama ana niya makabaton lang gud ta gamay uminto sa tuang kinabuhi para sa kuha kombate na jud siya na man gyud usahay nga moingon ta nga mapareha unta ko niya kadato imposible jud na nga matuman mga pero naay posible kung magkugi lang jud ta pero para sa ako mga papno labi na karon nga perting lisura sa panahon wala naman ko mangandoy nga madato jud pero kung itugot jud na sa panahon nga ihatag jud sa imo kana kombate jud na siya pero kung imuhang apasapason ang imong tinguha sa imong kinabuhi mga paps nga halos murag patyo na imuhang kaugalingon para lang makuha ang nasa imong unahuna murag dili na pud na maayo mga paps pero wala may bawal nga mangandoy mga paps mangandoy lang sa gud og ginagmay sa basin dia itugot sa panahon nga maabot jud ng para sa to dili lang gud ta magparehas ang uban diha nga bisag wala magpakana dili lang gud ta magpakaaron ingnon gud ipakita lang gud nato kung unsa ta ka pobre sa imo lang una-unaon nga ayaw jud ikumpara imong kaugalingon sa uban kay lahi man sila lahi man ta ana man na pero dili lang gud ta magpakawala sa paglaom ampo lang ta sa labaw makagagahom kay sira jud nakabalo sa tanan sa dagan sa tuang kinabuhi lain pa ato ang mga paps kini bitong pag-vlog sama aning luto-luto wala jud kaayo mo tan-aw ani labi nag-ultimo ra kaw nya wa pa kay sweldo nya bago pa ka nagsugod aning vlog bisan pag unsa kadaghan imong mga friends sa Facebook ka nag-online dili jud na mo tan-aw sa imong vlog na amang gali mo tan-aw or mo like ang uban diha gamay ra pero ang uban respeto ra pero okay ra wala man hinuon ta nag-obligar nga suportahan ta nila kay kita diri sa ibabaw sa kalibutan iyahay man tag paningkamot kay halos tanan mga tawo karon nag-vlog naman po nag-vlog pa man gani ng mga dato nga dagko na kayog pundo sa bangko kita na baka nga ato ang dakong pundo sa Casillas ra jud in town alangan nga kada adlaw man pud ka malibang pod kunya magkatawa pud ko ani uban ako mga kailaw nga kwartahan na daw ko kay nag-vlog na daw ko nya taas na pud ako og followers sus Ginoo ko kung tinuod man unta na dili na unta og siguro ko mamasayro kay kumpara magugo sa uban mga vlogger kay ang uban diha bag-o ba gani ini sugod pero ni boom na dayon depende maguna sa swerte nimo mga paps kay kung swerte nimo swerte jud ani mo kay ang uban man diha ni dato kay promote og sugal pero sa tinuod lang no ako ni promote man pud ko og sugal dili pud lalim mag-promote og sugal kay kung wala po'y modula og mag-register sa imuhang link wala po'y mohatag nimo og kwarta dili pud ka na silduhan sa imuhang kontrata mao bitaw nang uban diha nga kusog kay manghatag og pang-deposit para lang nay modula sa ilahang link swerte na pud kaayo ka kung imuhang mga followers kay puros pud sugarol hilig pud anang dulaa kay diha jud ka makapaldo og perting dako pero kung imuhang mga followers walay alamag anang dulaa wala jud ka parehas ra gud sa kuha nga bisag unsa na lang na link nga ako ang ipang promote pero taman ra pud diha dili na pud ko karinyo kay rinyo man gud na kay kung gamay ra modula sa imuhang link igor ka bayaran lang gamay pud dili na pud ka kausap ulat na lang pud kag naay laing mo PM sa imo na laing site na pud nga dula pero marunong na pud kaayo ang uban karon kay papromoton ka bago ang sweldo unya tagalan kag pila ka adlaw pila ka oras ug wala imo dula sa imong link dili jud katagaan nila mao nang swerte na kayo ng uban diha nga dagko kay komisyon nga alangan daghan kay modula sa ilahang link kayo mao nang ang uban diha swerte kayo kay ginaopera nagdinagko sa ilahang mga video mao nang uban mga vlogger wala na magsalig sa sweldo sa Facebook nagsalig na lang sa paldo